karon adto mi Tagbilaran. Excited na jud ko guys. Sayo pa nag-alasais mula ng truck. Guys, amo sakyan nga bus is a unison bus from Gindulman to Tagbilaran, back and forth. Arhe sila maslip sa lumbog. Guys, gubot kang radyo. Sayo ni kay mata. Guys, look at me. Hi guys. Mao ni bagi natag ni Father Aliyah. Ang hamrulan mo later bilaran. Kumana mi kape dili jud kape. So guys, mana po kong os. Ang kawang nga guys, ilis. Unsa na oras? Ouch. Alas 3 na guys. So guys, mag-ilis na tayo ng selula. Aman na kong ilis guys. My love dress. How me dance ni ate. Had me dance ni ate. Nakoy daghang bawon guys. Look at the candy. This is a Mentos. This is a snowbird. This is a lollipop. Na ako nakalimutan guys. Perfume. This is my perfume. Pink. You can put your hands. You see. Use this. That's done with this. Not this. Mag-glasses ko ba lang diin? Guys, namuot kong piya ba guys? Kay ang iyang glasses. Si Pia ang manhod na si Sophia. Ay, dun ang kabaw. Ako na agubot ng kwarto ganiha guys. Ginluan na, gitakbaran na, pwede mabulen. Naiiwin din mga ugsudan o mga libag katwe. Yakan na isuoto ni ate guys. Ano dakar iya guys, dugay pa din alas 6 sa alas 3. Humot na ko guys. Uy, nagalimutan ko sa mask. Ang facial. Hindi na isa ang ball ang facial. Guys, makita ito nagpadong baklay sa bus. So guys, nag-ilis na si Lolo, nag-ilis na si Lola. So
So, alas 4 naman, hapit na tamo ato sa babaw. Finally, mo ato na mi. Sino na ito pa nangihingi ko dali karera wasagin. Kay ikin. Ihin. So guys, nagsugaok naman nakadungog mo. Ha! Rampud. Hapit ng gawas ang saan guys. Namusudang tigil guys. So guys, naanay manugbong guys. Mati na sila Tagbilaran. Kaya mahuwat sa dito mga guys. Gabrihan na atog ko anlo. Gabrihan na ba to? Katunggit. Diyan na si Lola. Nay, magdapat ang ispat, Nay. Ispat ba sa cellphone? May ispat pa ba ta? Ala, paano nito? So guys, maadto na may sa babaw. Iba. Ano to? Igudo sa ito na ba ito? Ipati sa ako. Okay. Butang, baka. Hapit na magawas ang sun guys. Tingnan ko na katakit. Ay, bakit? Guys, abot kami sa Unison. Magawat lang ni Malayga na.
Wata nga chikiting. Hi! Maon si Bori? Maon si Video? Maon si Aliyah? Maon si So magtuwa sa aming duwa-duwa. See you! See you!